Bueno, maing buntag, maing udto, maing hapon, maing gabi sa tibok nga kalibutan. Sanglit kini ato broadcast malabay man sa gamahan ng teknolohiya sa internet. Live kita karon sa Facebook. Live usab kita karon sa GSAT ug live usab kita karon sa local TV ug maing hapon sa tanan. Ug usab ako nga dako nga pagtahod sa ato mga kadakuan sa South Philippine Union Conference of Seventh-day Adventist Church, ilalom sa pagdumala sa atong mga administrators o sa tanan usab nga mga administrators sa tanan mission ug conferences o usab sa tanan communication director ug mga station managers sa Hope Channel, no? Di na ato matagsa-tagsa tungod sa kadaghan, pero amo handom nga diin magmalambuon ang ato buhat pinaagi usab sa kahanginan, no? So gihangyo ko mus pagduko sa atong ulo magampo ta. Dagan salamat o Diyos sa imong pakiguban, magikalipay ang imong balaang espiritu nga imong ipadala karon aron maggiya ka namo nga matun-an namo ang imong balaang pulong. Tagay kami sa kaalam nga among gikinahanglan. Panalangin ni ang tanan mga viewers kini among gipangayo sa ngalan ni Jesus Christ. Amen. Okay, bueno, atong mga naadiri ni adini si Eileen Obshuma, niasab din si LG Liwagon Goldcloe Augusto Padasian. O niya nasab dinhi si Fred Plaza Ricky, no? Og mga pinangga aya mong kalimot nga nabi ay mga number diri sa screen nga inyo makita. Kung ang inyong lugar kusog sa globe niya ta dinhi sa 0916-278-9921 o baka kung kusog ta sa smart diri sa 0929-344-1777, no? So, kining duha ka mga number, alang usab sa mga nagtamok sa radio station, kay na may gatamok dinhi sa mga FM, labi na dinhi sa Visayas usab, sa RFM, mabinay, sa mga Ruiz family, o bangon sab ni Bong Zuniega, o sa tanan nga mga lugar nga maabot ni atong programa. Kung mao ni nga number, kay ang sa Visayas, kusog dito ang smart. Sa Butuan, kusog usab ang smart, 0929-344-1777. Okay? So, bueno, itawag na ninyo ang maong concern o niya ato tubagon pinaagi sa pagpamatuod dinhi sa balaang nga kasulatan kung ang inyong pangutana mahitungod usab sa pagtulunan sa Seventh-day Adventist. Wala mi laing referensya diri kundi ang Biblia. Kung makagamit man ta og history kana kay gikinahanglan, pero kung magpamatuod og biblical nga study dinhi ta sa Biblia. Okay? So, bueno, nagipadala dinhi, no? Gi-send nga matupan niya katungyagi gikan sa kang Rose Galupi nga atong gitubag pero wa nato matiwas tungod kay naay nagbat-in nga mga caller kay ato mai-priority ang atong caller. So, ato ni siya nga kanon Mateo kapitulo 15 sa iyang bersikulo 2, why do thy disciples transgress the tradition of elders? Alay ni, pero naan ni siya similar katong niagi nga ato nga gitubag usab. For thee was not their hands when they eat bread, no? Kini siya na refer tong niagi nga nabasa nato nga mahitungod sa Mateo 15:19 ba to iyang gigamit nga ang mahitungod nga nagasulod, no? Dili makapahugaw kay igaitsar mas gawas 19 itong gibasa tong niagi nga wala tong matiwas og tubag. Similar aning akong gibasa karon kang Rose Galupi. Nagingod diri sa gitawag og 15:19 sa Mateo kay gikan sa kasing-kasing kay sugod ni siya 17, no? Wala ba ninyo palandunga nga bisan unsay nagasulod sa baba moagi lamang sulod sa tiyan ug unya igaitsar sa gawas. Sa tiyan unya igait sa gawas, no? Apan ang manggula sa baba anha gikan sa kasing-kasing ug mao kini ang makapahugaw sa tao. Okay? So ang ilang una-una nga tanan nga mga pagkaon nga mosulod sa ato nga baba ug mosulod dito sa tiyan igait sa gawas dili kuno na siya mo'y makapahugaw. Unya ila din gi-credit ang mahitungod sa baboy ingani mga pinangga, no? Kung yung mabasahon ng tibuok nga Kapitulo 15, ang context, ang immediate context o ang whole context bisag sa tibuok nga Matthew nga Bible, wala gini siya magtapik og kaon sa baboy. Okay? Wala magtapik og kaon sa baboy. Unya, wala record din nga ang mga apostolis nakakaon og baboy, wala record din nga ang si Jesus Christ nakakaon og baboy. Naalay gisgutan dinhi igsuon nga naay makapahugaw kumusulod. Now, ingani ang pagsulbad sa Biblia igsoon, dili kita mimo puno. Usay, punan man gud sa mga nagtuon sa Biblia, pinaagi sa ilang mga kaugalingon nga mga
background, kung ilang nadakan, gakaon sila kunon sa baboy, ilang gi-insert din ni ang baboy. Pero kung imo basahon ang Mateo 15, wa ni maghisgot. Ingani manggod, ang gisgutan din ni Igsoon, dili sugo nga diin, dili, pwede na ka makakaon sa unod sa baboy, kundi ang gisgutan din ni ang tradisyon nga dili iyas Ginoo, apan iyas tao. Busa, ang pasulban ani atong sibugan nga may sa bersikulo 9, ang bersikulo 9 na yung kawang lamang ang ilang pagsimba kanako, sanglit sa ilang pagpanudlo, ilang manggi pakadoktrina ang kalagdaan, hinimog tao. So meaning to say, ang gisgutan sa Mateo 15, mga kalagdaan ug hinimog tao. Remember, ang Leviticus, Kapitulo 11, nga nagisgot og mga mahugaw nga mananap nga dili ipakaon, Dios may nagsugo ato. Kini ang nagsugo ani Igsoon, ang tradisyon sa tao. Busa unsa man yung tradisyon sa tao nga gikagubtan dinhi sa Mateo 15 nga si Ginoong Hesus na nag-ingon nga ang nagasulod sa baba mo'y dili makapahugaw kay igaitsar mas gawas. No, bueno na nasa tay caller atong dawaton ang atong first caller. First caller, go ahead. Hello? Okay, padayon Igsoon. Tagalog po ako. Okay, pag Tagalog na lang Igsoon. So, ako po si Sherwin Villarreal. Ano po yung kailangan ng Katolik eh. Padayon Igsoon. Ano sa imong question? Go ahead Igsoon. Nawala? Okay? So, tawag lagbalik kung ma-ready na ta, kay murag nawala ka karon Igsoon. So, niya dinhi ang AWR, no? Broadcast to Baptism Joined, okay? Niya dinhi si Gracie Rosales Fabro, hello Pastor, watching from Kuwait. Niya dinhi si Len Pinpilio Carolino, hello Pastor, watching from Spain, no? Abutan kita sa Spain. Niya sab dinhi si Marcos Antonio Zam, no? Maayong hapon nimo dia, sir. Niya dinhi si Brother Yanix Kiamko, ang ato igsuon nga naa karon sa Japan. Mato pa niya, Konnichiwa, Pastor, watching Jude ko. Thanks, God bless. So, may hapon usab nimo diya, Brad Dianex. Niyasab din si Merlin Lapinig Dioric. Good afternoon, Pastor. Chris, watching from Jijo. Salamat kaayo sa imong program. God bless. Niyasab din si Rubik Balyarta Japay. Niyasab din si Ruben Miguel. Hello, Pastor. Okay, balik ta sa maong Mateo Kapitulo 15. So, inga ni Igsoon, dili di ay ni siya sugo nga gisgutan dinis Mateo 15. Ang gisgutan, ang tradisyon. Now, unsa may tradisyon nga gisaway ni Ginoong Hesus diri? Basahon na to dinis sa bersikulo 1 o bersikulo 2. Okay? Sa maugyap nga Kapitulo 15, nangiyon. Og kang Hesus dihay miduol nga mga parasiyo og mga skriba gikan sa Jerusalem nga nagingon. Ngano bang lapason man sa imong mga tinun-an ang kalagdaan nga gikabilin-bilin sa katigulangan? So nag-question ang mga Hudyo. Kay ang mga apostoles manggod ani, unsa may gibuhat sa apostoles, ngano nakaingon man ang mga Hudyo, nganong lapason man ninyo ang mga kalagdaan sa mga katiguangan? 2. Ngano bang lapason man sa imong mga tinun-an ang kalagdaan nga gikabilin-bilin sa mga katiguangan, kay inig pangaon dili sila manghunaw sa ilang mga kamot. So sa ato pa, ang mga gitawag natong kalagdaan nga iyas katigulangan, ang tradisyon mauni nga kinahanglan kung mangaon sila manghunaw sa kamot. O kita, mangunaw bitag kamot, mukaon, pero sukwahi ang Hudyo, kay part na siya sa seremonyalis nila nga mga pamagi. Kay alam nila, niadto ka merkado, buhay na ito sa bugtong, kaya di balik ang caller. Okay, caller, go ahead. Hello? Ano? Okay, padayon, Nixon. Ang ngaran ko po ay Sherwin Villarreal. Go ahead. Ano po, may tanong ko po, ano po ba yung Ebanghelyo Katoliko sa 7 Adventist? Padayon sa imong pangutan na, Nixon. Ang nakatira po ako sa Malabon City. Hello? Hello, nakatira po ako sa Malabon. Okay, go. So, tanong ko po is Tagalog po ako. Wala ba sa inyo? Go. Yun nga lang, yun yung tintanong ko. Sa may imong question, Nixon? Ha? Sa imong question? Opo. Wala kay question? Yung religion. Murag katulgon maga. Ano ba?
Po? Murag katulgon man ka? Ano sa may Opo. question? Opo. Wala kay question. Dagan salamat, Igson. Salamat sa imong pag-apil sa ato, pangutana, Pastor. Bueno, balik ta sa explanation sa Mateo Kapitulo 15. So, nagingon din ang Kapitulo 15 nga versikulo 3. Kay inig pa nga o ni dili sila manghunaw sa ilang kamot. So, naay seremonyalis ang mga Hudiyo igsuon nga kung mangaon sila, kinahanglan manghunaw sa kamot. Kaya kung gibasaw nimo sa mga Bible commentary ani, ang mga Hudiyo maguna sila mga tuluan nga kumuadto sila sa merkado, nagian sila sa mga hintil, maugawan sila. So dapat kinahanglan mangaon sila nga manghunaw sila sa kamot. Mo nagiingon sa ubang mga Bible commentary. So adunay mga seremonyalis nga gihimo diri. So gisaway sa mga Hudiyo ang mga apostoles nga nangaon nga wala manghunaw sa kamot. Muna nga nganong gilapas ninyo ang mga kalagdaan sa katigwangan. So mag-ingon din si Jesus Christ, balay kung tagpagbasa sa inyo, binayog, kawang lamang ang ilang pagsimba kanako, sanglit sa ilang pagpanudlo, ilang mang gipakadoktrina ang kalagdaag hinimog tao. So gisaway ni Ginoong Hesus. Unya, unsa may solusyon ni Ginoong Hesus? Nagingon din si Hesus, din sa versikulo 17, wala ba ninyo palandunga nga bisan unsay nagasulod sa baba, muagi lamang sulod sa tiyan, o unya igait sa ras sa gawas. 18. Ang manggula sa baba anha gikan sa kasing-kasing. Muna nga ang punto din igsuon, nagingon din siya nga ang nagasulod sa baba, musulod sa tiyan, igait sa ras gawas. So meaning to say, ang gisgutan dito katong kalagdaan nga dili dapat mangaon nga wala mangunaw muna kalagdaan sa mga Hudiyo gisaway ni Ginoong Hesus. So kung imo ni siyang basahon, unsa may ilang gikaon? Kung imong tanaw ni King James Version igsoon, tinapay ang ilang gikaon. Sa bugna nga version, tinapay ilang gikaon nga gikan sa gitawag nato Griego nga artos. So meaning to say, ang gikaon nila, nangaon sila tinapay nga wala mangunaw sa kamot. Wala tay mabasa sa Bible igsuon nga ang ilang gikaon baboy. So sorry, nga di imbisag mo adto ka sa Bible commentary, majority sa Bible commentary naging nga dili gid baboy nilang gikaon dili kay nganuman in the first place dili wala man dinhi ang baboy, no? So mao ni nga kung imong tan-aw dinhi sa 20 mao kini ang makapahugaw sa tao. Unsay makapahugaw sa tao? Mao ni giingon na sa 19 kay gikan sa kasing-kasing nagagula ang daotang hunahuna pagbuno panapaw pakigilawas pangawat pagsaksig bakak panulti ug pagbuling og dungog. 20 mao kini ang makapahugaw sa tao apan ang pagkaon nga walay po panghunaw sa kamot, dili makapahugaw sa tao. So sa ato, panggisgutan di ay dinhi igsuon, ang wala makapanghunaw sa kamot, wala maghisgot og pagkaon sa unod sa baboy. So mo ni ang tan-aw nimo ang konteksto nga gisgutan diha nga mga punto igsuon. Okay? Niya dinhi si Kinmo Sipwen, hello Pastor, watching from Japan. Niya usab dinhi si Ruben Miguel, hello Pastor. Si GV Nazaret, salamat Pastor. Si Rubik Balyarta Japay, maayong udto Pastor. Keep it up, no? Si Kinmo Sipquin, si Roland Pards, Pastor, nganong nagtukod man mo og laing simbahan na aduna na may simbahan sa gitukod ni Kristo og kana nga simbahan gidumala sa kaparian matud sa pinadayag 1:6 o pinadayag Kapitulo 5, versikulo 10. So ngayong punto din, nga nung magtukod man kuno og simbahan, nga may ko gitukod kuno niya, gidumalaan kuno og mga pari. So atong tan-awon din nga, unsa ka ni mga pari? No? Pari ba ni sa Roman Catholic? Kanang word nga Santa Iglesia Katolika Apostolika Romana, kanang word nga Roman, gitawag og Roman Catholic Church, kay dili gikan sa Jerusalem, gikan sa Roma. Nya ang kuna nato ang Mateo 16:18. Nga andito sa Mateo 16:18 dito man to sa Jerusalem. Kay ikaw si Pedro dining bato pagatukuron ko ang akong iglesia. Mateo kapitulo 16 bersikulo 18. So imo makita dito gitukod sa Jerusalem. Unya ang Catholic gitawag og Santa Iglesia Katolika Apostolika Romana kay didto na nagsugod sa Rome. So how come nga maklaim nato na nga area diha? Unya mingo din nga gidumalaan sa mga pari. Unsa mga pari ang imong giignon? Tong pari nga mga Hudiyo nga gikan sa Aaronic priesthood. Unya ang mga pari sa mga Hudiyo kaniadto mga minyo man.
Unya ang pari karon dili man minyo. Unya ang atong giangkon nga ang unang Santo Papa mao si Pedro nga minyo man si Pedro. So, dili na to mahaom nga ang Santo Papa karon dili minyo, unya si Pedro nga unang Santo Papa minyo. O atong tan-awon igsoon kanang ingana nga mga punto magod nga atong makaplagan sa balaang kasulatan nga si Pedro usa ka minyo, dili gid siya mahaom sa balaan nga kasulatan. Okay? So ingana lang nga mga punto igsoon nga ato nga mahatag nga mga share diha nga punto. Now imo magigamit ang pinadayag 1:6. Ato sa nimpada gamiton ang pinadayag kapitulo 1 bersikulo 6 nagingon diri. 6 og naghimo kanato nga usa ka ginharian mga saserdote ngadto sa iyang Dios og amahan kaniya ang himaya og ang panggahom hangtod sa kahangturan. Amen. Nagamit siya dinhi og ginharian sa mga saserdote. Ang punto kinsa man ni siya. Okay? Atong tan-awon igsoon ang Biblia atong patubagon wa binagisgot ni nga pari sa Roma. No? Atong isgot na unsa ni nga ginharian sa mga pari. Atong tan-awon unang Pedro kapitulo 2 bersikulo 9. Okay? Unang Pedro 2:9 nagingon. Apan kamo may usa ka kaliwatan nga pinili ang kahugpungan sa mga harianong saserdote, ang nasod nga balaan, ang katawhan nga iyang kaugalingon sa Dios. So sa ato pa, ang pari dinhi gahisgot og mga katawhan sa Dios. Ang saserdote gisgotan dinhi mga katawhan sa Dios, dili selected. Dili kay mag-eskwela sa ka og pila ka tuig nga aya ka mapari, nya di pag ka mapari kundi ka magminyo. Dinhi gisgotan dinhi ang mga pari dinhi ang mga katawhan sa Dios. Kung katawan ka si Diyos, pari ka. Usmong ko sa magbasa. Apan kamoy mausa ka kaliwatan nga pinili ang kahugpungan sa mga harianong saserdote, ang nasod nga balaan, ang katawan nga iyang kagalingon sa Dios. So mga katawan din nga mga pari, kita tanan nga naa diha nagtuo kang Abraham, gitawag og ginharian sa mga saserdote. Meaning to say, aduna na tay direct access ngadto sa Ginoo kay kaniadto igsuon naa kay problema magdala-dala kag karnero mohapit gyud kas pare. Okay? Unya kung naa kay problema sa sala iungong nimo ang sala didto sa karnero dili sa pare. Kay ang karnero nagsimbolo kang Jesus Christ. Unya ang pare mo'y magdala ana didto sa dugo sulod sa sanctuaryo. Meaning to say dili ka direct access kay mohapit kas pare. Nya ng panahon na igsuon, gibungkag naman na ang gitawag natong sanctuaryo. Wala na may serbisyo sa sanctuaryo karon. Kay ang sanctuaryo, sumala sa Mateo 27, versikulo 51, nagilis man ang tabil sa panahon nga si Kristo namatay. Meaning to say, ang tanang services nga nasa sanctuaryo, wala na nagapadayon hantud karon. Okay, 27, versikulo 51, at kung basahon, nagingon. 50 sugod, og si Jesus mi usab pagtuaw sa makusog nga tingog, og unya mitugyan sa iyang espiritu, og tan-awa ang tabil sa templo, nagilis sa duha ka bahin. Nagilis sa duha ka bahin. Meaning to say, ang mga serbisyo sa pare, nga diin ang tao mohapit sa pare, ay hadayon magdala ang pare sa dugo dito sa sanctuaryo. Meaning to say, ang tao walay direct access kadto sa Ginoo. Nagilis na to kay ang katapusan nga karnero nga gihalad si Jesus Christ naman. So karon na natay direct access di na ta mohapit og pari. Naaba dinhi sa Biblia nga ang apostolis nagtudlo nga mohapit sa kasapari. Naaba dinhi sa Biblia nga ang apostolis nagtudlo nga isugid nimo imong sala sa mga pari. Wala sa Biblia. So ang pari nga gisgutan dinhi ang mga katawhan kay sa Kristohanon nga panahon igsuon ang mga katawhan gi-address og mga saserdote o mga pari. Sumala sa atong gibasa sa unang Pedro kapitulo 2 bersikulo 9. Ang ikaduha nimong gigamit ang pinadayag kapitulo 5 sa bersikulo 10 nagingon atong basahon. Og gihimo sila nga usa ka ginharian og mga saserdote ngadto sa aton Dios og sila magahari ibabaw sa yuta. So naghisgot sa mga taong nangaluwas. Unsay but pasabot? Kanara mga pare diha karon sa Roma mo ay mga luwas, walay mga tao. Kaya gisgutan din hiigsoon ang katawhan man nga iya sa Dios.
nga diin gipakamatyan ni Kristo mo nang naingon di sa bersikulo 6 o diha sa kinatung-an sa trono sa upat ka mga buhing binuhat taliwala sa mga ansyano nakita ko taliwala sa ansyano ang usa ka kordero nga nagtindog nga daw gipatay. Mao bitaw nga si Kristo mao ang usa ka nang gitawag nato og halad nga ang pagkapari karon wala na ng pagkapari igsoon giilisa na siya. Nabatay mabasa sa Biblia na? Yes, natay mabasa. Atong basahon igsoon ang Hebrehanong kapitulo 7 bersikulo 12. Kay kung adunay pag-ilis sa pagkasaserdote o pagkapari, kinahanglan usab nga adunay pag-ilis sa kasuguan. Kaya ang gibuhat sa mga pari kaniadto naay mga kasuguan nga mga paghaladhalad. So kung adunay pag-ilis sa pari, nasay pag-ilis sa mga kasuguan nga mao ang paghaladhalad. Yes, nga naman si Kristo naman ang katapusang halad ug si Kristo usab ang katapusan nga pari. Ato mabasahon Hebrehanong kapitulo 8 bersikulo 1. Karon ang lintunganay sa among gisulti mao kini. Aduna kita niining maong labaw nga saserdote nga nagalingkod sa tuo nga trono sa halandong didto sa langit. Kinsa nga saserdote nga labaw? Mao usab si Jesus Christ. So mao magani igsuon lisod man kaayo aton lantawon igsuon nga si Pedro minyo giklaim nga unang Santo Papa. Unya ang mga Santo Papa karon dili minyo, no? Kung imong tan-awon igsoon, asa man nato mabasa nga si Pedro minyo. Na dinhi sa Mateo kapitulo 8 bersikulo 14 nagingon. Og sa pagsulod ni Jesus sa balay ni Pedro, nakita niya ang babaeng ugangan ni Pedro. Si Pedro adunay ugangan. Na matawag ba dieg ugangan kun dili ka minyo? Walay gi-address sa usa ka ulitaw nga na siya ugangan kay ulitaw siya. Ang tawgon na nagson minyo siya. So sa ato pa ato makita minyo ni Pedro. 5 minutes na nabili alang sa atong first portion. Bueno, taga salamat na igsoon na din si James Lou Aparicio. Maayong hapon pastor watching from Mati City. Niya din si Eunice Scoiler E. Calabruso. One of my friend is asking me about po sa pag-inom ng alat. Kung allowed po ba daw ito? Sabi po niya na hindi masama ang pag-inom kung tikim at masama yung sobra na daw. Sana mabigyan niyo ako ng mga verses para mapaintindi ko sa kanya. At itag niyo po dito sa Facebook account ko ang iyong kasagutan. Ang gusto niya itag igsoon. Natay mga sinultihan igsoon nga ako nabasa nga drink moderately is the school of drunkard. Walay palahubog igsoon, ni kalit lang siya kapalahubog. Kasagraan saya nagsugod ginas mga tilaw-tilaw, no? So, kung imong tan-aw ng balaang kasulatan, naanay warning ang balaang kasulatan ni ining mga puntuha igsoon nga kini nga kinaiya dili maayo ni siya nga kinaiya. For example, atong tan-awon dinhi sa gitawag nato sa Biblia, no? Adita sa Proverbio kapitulo 23. Atong tan-awon 23 bersikulo sugod ta dinhi sa gitawag nato og 20. Ayaw pagtipon taliwala sa mga palainom sa bino, taliwala sa mga ulitan nga mga kumakaon sa unod, kay ang palahubog og ang ulitan mudangat sa kawaladon, og ang pagkahingatulog magasapot sa usa ka tawo sa mga noog. Ingon siya din sa bersikulo 29, kinsa man ang may kasakit, kinsa man ang may kasubo, kinsa man ang may panagbingkil, kinsa man ang may pagbagulbol, kinsa man ang may samad sa walay gipakisikaran, kinsa man ang may kapula sa mga mata, mao kadtong nagapabilin sa pag-inom-inom og bino, kadtong nagapanggula aron sa pagpangita sa sinakot sa bino. 31, dili ka magtan-aw sa bino kung kini magapula. Gidid magay tabagtan-aw kada kay ng pagtilaw. Nganong ngingon siya nga dili ka magtan-aw igsoon kay walay nagtilaw nga wala nagtan-aw. Walay mga plahubog nga wala magtan-aw sa bino. So ang address dili ka magtan-aw kay nga naman naaman gud ang tentasyon. Labi na nga alcoholic ka na, no? Naa diha ang gitawag natog tentasyon. Na kanang ingon nga gamay lang nga bino, minom ka gamay bino, ingani mga pinangga. Ang bino karon og ang bino kaniadto dili na siya kapareha og alcohol content. Mas grabe ang karon. Tanawa. Lahi ang word nga beer ug lahi ang word nga wine. Atong sabtan sa atong kagalingon nga sinabtan nga ang word nga beer mas ubos kaysa wine. Kay ang wine taas og alcohol content. Now ingani mga punto. Kung imong tan-aw ang mga history research sa God,
ang panahon sa kaniadto ang pinakadako og alcohol content igsuon, it is between 8% to 15% alcohol content. Ang equivalent ana sa atong kapanahonan karon beer. Kay kaniadto wala pay distillery factory nga diin mo produce kita og 80 proof meaning 40% alcohol content. Kung yung kag 100 proof meaning 50% alcohol content. Kay tunga man na siya. Na wala pa ng mga proof kaniadto igsoon kay wala sila distillery nga makakuha ana nga ka grabe ka alcohol content igsoon. Ang ila dito igsoon is 15 to 8% to 15%. Mamangani kung imong tan-awon sa Revised Standard Version, kung imong tan-aw dinhi, nag-ingon ang Revised Standard Version is beer is a maker. Okay? Beer ang gibutang diri sa Revised Standard Version. Kaya ang equivalent magud sa alcohol content is beer. Kanang gingo din nga, wine is a marker, strong drink is raging, and whoever deceive it is not wise. Nagingon nga, kung sa Bisaya pa digsoon, ang gibutan dinhi, nawato pa niya dinhi, ang bino mo'y usa ka tigtamay, mao ang maisog nga ilimnon. So gitawag nilag maisog ang ilimnon, ang beer. 8% gantos 15%, kaya wa palagi sila distillery factory nga makakuha og tag-as nga alcohol content. So kung bawal sa Biblia ang beer, bawal sa Biblia ang 15% alcohol kung unsa nakaha ang dagko nga mga wine, mga imported nga mga wine. Bisag mingon pa ka og tilaw lang kay tag-as kini siya alcohol content. So ingana igsuon makahatag ka na to problema unya. Magsige kag tilaw-tilaw igsuon mahitabo nga mahimo na kang dependent unya ang tolerant level nimo magkataas na dayon. Di na ka mapura og usa lang ka botelya, hanto di na ka mapura og duha ka botelya, tulo ka botelya, kay nga naman dependent naman ka sa gitawag na tog alcohol. Bueno, naabtan kita sa break sa atong first portion. Ayaw mo paghawa, mo balik kita karon tuntun. Bueno, may balik kita sa atong pagbalik. Niya din si Leah Makabuhay Abali. Always me na Mina, Pastor, watching from Malaysia. God bless you. Niya sab si Marie Chris Peregrino. Good afternoon. I'm watching from Saudi. Si Aser Sisuna. God bless you, Pastor. Sige ni si Kuan, Sister Sisuna. Si Ronnie Maharas Kinyo Cabo. Mayong hapon, Pastor. I'm watching from Mati City. Nip Galban. Pastor, watching from Tacloban City. Kin Pakatang, salamat Pastor. Ingon siya, Pastor, nganong ang atong iglesia wala may nag-advocate og orphanage og elderly home mo na ang iyang punto igsoon, no? Actually din sa Pilipinas wala ta, no? Now, ingani igsoon, ang pagbutang ana nga mga area dili man butsabton nga wala na ka nagtabang. Tingali nagunahuna ka dinhi sa Santiago kapitulo 1. Aton tan-awon ang Santiago kapitulo 1, no? Aron makita nato kung sa gingon dinis balaan nga kasulatan. Ngiyang unahuna ni sa Santiago kapitulo 1, bitawag nato og bersikulo 27, ang reliyon nga putli og dili bulingon sa tubangan sa Dios nga atong amahan mao kini ang pagduaw sa mga ilo og sa babayeng balo sa ilang mga pagkaguol og ang pag-amping sa kagalingon nga dili mohugawan. Ang gingon sa balang kasulatan igsoon pagduaw sa mga ilog balo. Naakita ana nga mga programa. Kabantay ko man mga kadbantay mo anang gitawag baha na ay gitawag ADRA Philippines. Unya na ay mga gitawag sa mga local mission ug mga conference nga mga sunog og kalamidad ba na ang pagtabang niha. Sumauna nga mga punto igsoon ang gisgutan nato diha. So salamat sa imong pangutana usab Brother Kin Pakatang. Roland Pards, si Apostol Pablo ni ingon man nga pari usab siya. Wala lagi question kay tanan lagi nga magtotoo mga pari. Ako bitang gibasa ang unang Pedro kapitulo 2 bersikulo 9. Tanan nga mga membro, tanan nga mga magtotoo, gitawag sila og mga pari.
Meaning to say, doon na kay direct access ngadto kang Jesus Christ. Kay usahay manggod kini atong hunahuna nasabugan manggod sa word nga pari sa atong nangakita karon nga mga pari. Dili na mao nga mga pari atong nakita karon nga mga pari igsuon. Nga na sila'y mga buluhaton nga labaw sila nga usahay musinggit nga demokrasya pero ang ilabiyang simbahan dili baya. Kaya nga atong demokrasya nga nasabtan igsuon iagi man atong election, di ba? Eleksyon sa presidente, eleksyon sa senador, eleksyon sa congressman, eleksyon sa mayor. Di ba nga naman nga paagi? Pero wala dili na eleksyon nga gikan sa masa. Kanang word nga democracy. Kanang word demo which means people. So ang pagpili sa mga leader gikan sa mga katawhan. Dili kay gikan sa taas. So dili na siya demokrasya nga mga pamaagi. So imo makita mo gid ato nakita nga mauna nga mga pari igsoon dili na mao ang naa sa balaang kasulatan nga mga pari igsoon. Kung mag-ingon kag pari sa balaang kasulatan, gikan gina siya sa linya sa gitawag og sa kang libay nga mga linya. Mabitaw sa 12 ka mga tribo sa Israel, ang 11 adunay panulundon, ang isa nga tribo walay panulundon kay sila gigahin sa pagkapari. Levitic, no? Mo manggani nga igsoon nga wala na siya karon nga kapanahunan, no? Ngun dili ang tanan na karon nga gitawag og mga pari, meaning to say aduna kita direct access sa Ginoo, no? Pero ang naas bala ang kasulatan pastor na. Okay, atong basahon. Efeso kapitulo 4, bersikulo 11 ug 12. Nasa na siya sa unang Korinto 12 igsoon. Pero ato lang ni basahon ang Efeso kapitulo 4. Unsay gasa sa iglesia? Kay gasa man na sa iglesia. Atong basahon, nagingon diri. Okay, ang pangutana mao ni naaba kasad sila ani, no? 4:11. Ug ang iyang mga gasa mao nga ang uban mahimong mga apostoles. So gasa ni sa iglesia. Ang uban mahimong mga apostoles, ang uban propeta, ang ubang ebanghilista, ang uban pastor ug magtutudlo. Na ba sila pastor? Mao man ni ang giingon sa balaang kasulatan dinhi na sa New Testament time. Sa Old Testament times, so wala pa mamatay si Kristo, yes na ay pari. Pero sa pagkamatay ni Kristo, si Kristo nang katapusan nga pari, nga nagministeryo dito sa langit, kay siya ang katapusan usab nga halad. Now, kay katapusan mga halad, wala na halad-halad nga mga karnero. Naon siya may trabaho sa mga pari sa Old Testament. Nga trabaho sa Old Testament times, igsuon, ang pag-receive man sa mananap, nga gidala sa penitent dito sa sanctuaryo. Unya ulaon ang dugo aron dalon ang dugo sulod sa gitag sanctuaryo. Unsa may trabaho sa pari kung wala na ng mga buhata? Mao man giingon ni sa balaan kasulatan. So imo makit-an nga pastor na ang naa dinhi sa balaan nga kasulatan. Majority dinhi sa bersikulo sa Biblia sa Mateo. Ang gisgutan ani igsoon wala nay pastor, naay ebanghilista, naay mga elder na gitawag nato og episkopos. Nasa gitawag nato women, nasa gitawag nato igsuon, pero daghan nga isgutan dinhi. Mo bitaw na elder, unya na gitawag nato bishop, o yung bishop dinhi igsuon sa Biblia, minyo baya dili baya na yung mga bishop nga dili minyo. Kaklaro anis bala ang kasulatan atong basahon gyud ang bala ang kasulatan igsuon atong basahon. Arita sa unang Timoteo kapitulo 3 bersikulo 2 nagingon, ug ang obispo kinahanglan dili badlungon ug siya usaray asawa. Unsa may obispo? Di ba ang word nga obispo is pari? Oh? So imo makita dinhi nga kinahanglan aduna siya usa ka asawa. Sa Greek word ana igsoon gitawag na siya episkopos. So meaning to si bishop. So ang bishop sa Biblia minyo. Pero ang bishop nga inyo nakitaan karon dili minyo. Ang pari sa Biblia minyo. Apan ang pari nga inyo nakitaan karon dili minyo. Ang pope karon nga imo nakitaan mga dili minyo. Ang ilang giklaim nga unang Santo Papa nga Mos Pedro, minyo, so dili gid siya mauom. Mabitang gitawag nga Santa Iglesia Katolika Apostolika Romana kay nganuman, iya gina sa Roma nga set-up, iya sa Roma nga mga pamaagi. Dili na pamaagi nga gitawag nato nga naa din sa balaan nga kasulatan. Bino, niya sab dinhi si Shebari Bilyasi Ricanya, mayong hapon Pastor Chris og sa tanan nga viewers, God bless us all. Nasa dinhi si Roland Pards, okay, mo na ni siya. Kay niyasab din si matupad ni Roland Pards si pinadayag na libro si Juan dili na Hudiyo anang panahona. Ang iyang pangutana. Okay, bueno natay caller atong dawaton ang atong caller. Go ahead, caller. Padayon Nixon. Go.
Hello. Padayang Igsoon. 1, 2, 3, 4, 5. So, daghang salamat, no? Ang mga pinangga, iampo gid taon ninyo atong programa. Kay kung dili naay manawag nga dili mo dayon o baka naay problema sa tawag o baka sa atong signal, gawala-wala akong signal ini karon. Bueno, niya sa dinhi si gitawag nato og kay Bueno balik ang caller. Caller, go ahead. Padayang Igsoon. May hapon, Pastor. May hapon usap. Ang akong pangutana, Pastor, dili sa Genesis 14. Genesis 3, versikulo 14. Genesis Ang 3. pagsilot Okay, sa padayon. Diyos sa bitin. Okay. Palihog Basa na ko ha. Nag-ingon din yung 14, og si Jehovah nga Dios nag-ingon sa bitin, tungod kay ikaw nagbuhat ni ini tinunglo ikaw labi pa kay sa tanan nga mga kahayupan ug labaw sa tanan nga mananap sa kapatagan sa imong tiyan magakamang ka og magakaon ikaw sa abog sa tanang adlaw sa imong nga kinabuhi. So unsa may imong pangutana ini Igsoon? Ang akong pangutana, Pastor. Juan, dili, sa unang kwan, Pastor, sa wala pa gisilutan ng bitin, Pastor, wala mo kubalugod o asa mabasa na. Unsay nila kwan sa bitin sa una, Pastor? Ha? Sa Unsay? wala pa silutan ang bitin, unsay nila kwan sa bitin sa una? Wala maggalakaw ang bitin galupad. Ay, gulupad, Pastor. Imo makita wala siya nagdapat sa yuta. So kung wa siya gadapat sa yuta, so galupad ang bitin. Tanan nga wala magdapat sa yuta Igsoon galupad na. For example, eagle. Kung nasa sa taas, wa siya gadapat, naglupad na. Maya, kung nasa sa taas, wa siya nagtugpa, naglupad na. Ang gisgutan din Igsoon, maklaro o matinaw, nagingon, og si Jehovah nga Dios nag-ingon sa bitin tungod kay, ingan niya, ako sang taga-ag premise. Primero, ang lalaki, giignan, tungod kay naminaw ka sa tingog si mong asawa, ang silot sa lalaki mo ni, mopatulo siya og singot, ay siya makakaon. So sa ato pa kaniadto, dili siya angay maghago, mangita og pagkaon, aron makakaon. Pero kay nakasala man siya, haguan niya ang iyang pagkaon. Okay? Now si iba usab, kay nakasala, ang iyang silot mo ni, dungagan niya ang kasakit sa iyang pagpanganak. So therefore, kaniadto, manganak ang babae, dili gidunta dapat mag-experience og kasakit. Okay? Sumo na yung mga tunglo. Karon ang biting gitunglo nga ikaw magkamang sa tibok adlaw sa imong kinabuhi ug mukaon ka sa abog. Sa ato pa ang bitin wa gid na siya nagkamang. Sa ato pa ang bitin wa ginagakaon sa abog. Kay ang tanan bitin karon nga nagkamang sa yuta, makakaon man gyud sa abog sa yuta kay magkamang baya. Pero ang gingon ni sa Biblia nga diin sa dihang gitunglo siya, magkamang na siya. So mo nagingon sa balangi kasulat ni Igsoon, imong masabot nga ang bitin wa gid siya nagkamang. Okay, galupad gid siya. Okay, Padayang Igsoon, sa pa imong follow up. Sige, Pastor, salamat. Kayong salamat, Pastor. Okay, daghang salamat Igsoon sa imong pangutana. Nakadumdum lang ko atong gikaistorya nako nga lay ko usab. Nasa siya mga bersikulo nga gipakita Igsoon nga dili man nimo atong gisalagan ang ato ang context man. Pero whether symbolic ni or dili, pero nasa logic. For example, kanini ni sa Isaias. Isaias kapitulo 14, versikulo 29, nagingon, ayaw pagkalipay o Filistia, ang tibuok nga imo tungod kay ang baras nga mihampak kanimo naputol na kay gikan sa gamot sa bitin mugulala ang halas nga bahion ug ang iyang bunga mao ang usa ka masiga nga pak-an nga bitin. So naday pak-an nga bitin. So mo ni ang gi-explain, wala ko mag-recommendar Igsoon nga dinhi nga mga punto ha. Anyway, ako lang gibasa for the sake of education aron nasad mo'y dugang mga bersikulo, especially sa mga laiko nato nga naminaw karon. Bueno, sa daghang salamat niya na Igsoon no sa imong pagpanawag, okay? Balik ta niya dinhi si Jojo Batiancilla. Mayong hapon, Pastor. God bless sa program nimo. Okay? Niya usab din si Israel Rama Ladisma. Pastor, kanang term ba nga Lord's Day o the Day of the Lord
Pareha ba na og meaning? Okay. Ingan Igsoon, sa mga theologian, dili maglagyo na siya nga meaning o dili ta mo ingon gidi gina siya pareha. Kay kumayon kag Lord's Day nga gisgutan, dagan gyud tas pinadayag kapitulo 1 bersikulo 10, okay? Duha ang application dinhi sa pinadayag kapitulo 1 10. Una, gitawag nato og Lord's Day, second coming of Jesus Christ. Okay, ako masaw na nagingon diri. Kung adunay muanha kaninya kay Juan man ako naabre, pinadayag kapitulo 1 bersikulo 10 nagingon. Okay? Sa adlaw sa Ginoo diha ako sa espiritu o gikan sa akong luyo nadungog ko ang usa ka makusog nga tingog nga daw trompeta. Sa adlaw sa Ginoo. Ug unsa man ang adlaw sa Ginoo niya ng panahon nga gisgutan ni Juan. Atrasan nato sa bersikulo 7, tan-awa siya umalabot uban sa mga panganod ug makita siya sa tanang mata. So ang gisgutan dinhi nga Day of the Lord ang pagbalik ni Jesus Christ. Mao na ang gitawag natong primary nga i-consider nato nga naas bala ang kasulatan. Ikaduha nga word nga Lord's Day nga diin ma-prove gyapon sa Bible igsoon ang Sabbath. Nga naman makahisgot ang Sabbath dili Sunday ang Saturday tungod kay dinhi sa Marcos 2 bersikulo 27-28 nag-ingon mo gud siya diri. Okay? Marcos 2:27 og 28. Ako basahon. Og siya mingon kanila, ang adlaw nga igpapahulay gibuhat alang sa tao, dili ang tao sa adlaw ipagpahulay. Busa ang anak sa tao agalon kang kinsa na ilalumpa ang adlaw ipagpahulay. So si Jesus Christ mao ang Lord of the Sabbath. Og ang Sabbath is part na sa day sa tibok nga semana. So therefore ang Lord's Day is mao ang Sabbath. So mo nga duha ka mga punto igsoon. Niya sa dinhi si Jonathan Fronteras. Mayong hapon pastor na ako'y pangutana pastor sa Revelation 21:1 kanang word nga buno ato sa bugtong kay natay caller. Caller, go ahead palihog. Pastor na kayo kami sa pastor. Okay, go. Unsay saktong adlaw nga ippapahuway? Unsang Adlaw ang saktong ippapahuway. ang adlaw ipagpahulay ikapito nga adlaw sa semana. Mao nay mabasa na sa Exodus kapitulo 20 bersikulo 11. Og walay dagko nga reliyon mismo pa ang Roman Catholic wala magnigar nga ang ikapitong adlaw sa semana mao ang Saturday. Naa na sa ilang mga Biblia, nausab na sa ilang mga history, nasa na sa ilang mga komentary sa Protestant o sa Catholic. Palapig zon. Pastor, Go. mga ikusay kini sa mamawasa sa kinadayan, 3:16, kining 666. Okay. 13-17? 13:18. Di ba mo yung 666? 13-17-18 mo na siya, di ba? Okay, basahin na to. Diretso na lang to sa 18. Gikinahalan niini ang kaalam kaniya nga may salabutan ipakwinta ang numero sa mapintas nga mananap kay kini mo'y usa ka numero sa tao. Ang iyang numero numero unom kagatos ug unam og unom. Meaning 666. Unsa imo pangutana Egson? Pastor, ikapit, mukman ako makuha kaya. Unsa imo pangutana ning kuan? Pinadiyag 13-18. Kining 13:18, unsay buta sabot ani? Ay, tinaw man ni siya nga ang numero sa tao 666. Okay? His number. So meaning to say lalaki ni siya kay usahay ihapak na ba kang Ellen White nga babae man ni siya. Okay? So imo makita din mo ni unya ang pag-trace up ani Igsoon dili ni siya masayon nga ato lang isa istoryahon den diretso. Ato maging kaplagon ang kapitulo 13. Huruton natong basa ang kapitulo 13. Maapil pa dinhi ang Daniel kapitulo 7. Kaya nga naman, ang kinaiya sa mao nga mapintas nga mananap or kinaiya sa nagdala sa 666, gilatid man diha sa Daniel Kapitulo 7. Okay? Taas ni siya nga sa Igsoon. Go. Padayon. Sige. Nag-take note ko, nag-take note. Mataas mong kay atong panahon ang Igsoon. Kung gusto ka, asa ka nanawag Igsoon? Nakas Negros? Okay, Nakas Negros o mas gwapo unta nga i-recommend lang ka og Bible study sa mga pastor kay kini siya magudigson musugot tag madili nay mga pangutana nga
angay nato tubagon diretsohon pero basig malibog ang publiko. Kay naay mga punto dinis Biblia igsuon nga imo sayang i-explain ang Daniel o ang Revelation, especially sa Daniel City, Daniel 8, dagan na kas pinadayag 12, pinadayag 13, laktod nas pinadayag 17 o pinadayag 18, masabtan nimo ning nga mga punto ha. Pero kung akong diretsohon igsoon, dili man gusto nga ang publiko mahang nga diin ha. Mao din na siya. Giyon sa nimo pagabalo. So naay mga punto din igsoon nga kinahanglan lingkuran pila ka mga oras. Okay? I hope nasabtan nato na igsoon. Sige, salamat. Sige, dengan salamat igsoon. Okay? So, for the sake of nga dili kay mga kurat ang publiko nining nga mga punto kay basig lain paminahon nila. Okay? Niya sa dinhi si Sian and Boyno natay laing caller. Caller, go ahead. Regzon. Pastor, may ngapon. May hapon usab. Boyno kanang nag-call usa kakajut lang igsoon na ay nanawag nga na-receive naman kay kaning among cellphone usahay igsoon. Na-receive na ka pero magsige gyapon og tut mao na nga alang sa mga naminaw karon. Dili lang ninyo ikalain nga matingala mo nganong gikat kuno ang inyong call. Walay laing choice ang atong operator. Kay ngani mo gud igsoon no. Naay nanawag, for example, si Mr. A nanawag, gidawat dinhi sa studio. Napagi nanawag si Mr. B, mo nang madungag ninyo ang tut. So aron dili madisturbo ang permirong caller, i-off nila ang katong ikaduha nga tut. Mao na nga ang uban nga mga tao naguna-una gikat ang ilang call. Okay? So at least masabtan to na sa atong publiko. Sige, balik Brother Louis sa Bayabas, Cagayan de Oro. Pastor, nakoy pangutan. Padayon usab. Ang sitra gawa matur nga Y888. Okay? Nitron man ka kung nga dili mabasa. Ug yawi. Okay? Anong nabasa man ninyo ba? Okay, dagan salamat. Walay doktrina ang SDA. Mismo pa ubang reliyon, mga Protestant, Catholic, wala mi doktrina nga nag-ingon nga kanang Jehova mauna ang original nga ngalan sa langit nung amahan nga gikan sa Yudhi Wawhi or Yudhi Bawhi. Wala mi doktrina ana. Gani ang among giingon nga tanan nga mga pangalan apil na ang Yahweh, apil na ang Yahwa, apil na ang Yahwa, mga presumption lang na sa mga scholar nga basig mauni ang paglitok. So tanan mga presumption igsuon, mga bana nga basig mauni ang paglitok. So ang problema lang sa mga Yahweh o Yawa or Yava, ipamugos manggod nila nga mauni original. Mao nang nag-ingon ko nga dili na mabasa balik dito sa original. Okay? So follow up igsoon. Niya nga nung nabasa man ngalan nila Abraham, nila Moses. Niya ang ngalan na nung patong magagaom dili mabasa? Okay, ingani igsoon. Sa isayan taga. Ang Biblia tulo ka mga pinulungan pero duha ang major nga pinulungan nga gisgutan dire. Hebrew mao nang Old Testament, Griego mao nang New Testament. Sa Griego dili ta magproblema tungod kay ang Griego na ay consonant na ay vowel. So therefore mabasa siya. Kanalang alpha, beta, gamma, delta, epsilon, eta, theta, iota. Kanang epsilon o eta, vowel na siya. Omicron, vowel na siya. Pero sukwahi sa Hebrew. Kaya ang Hebrew, 22 ka alphabet, ang Griego, 24 ka alphabet, ang ato, 26 ka alphabet. Ang Hebrew kay 22 siya, wa siya vowel. Aleph, Bet, Gimel, Dalit, He, Waw, Zayin, Het, Tiet, Yud, Kap, Lamed, Mem, Nun, Samik, Ayen, Pi, Chadi, Kop, Presintaw. Kanang akong gilitok, mura ka nag-ingog B, C, D, F, G, H, G, K. Walay vowel diha. Sa ato pa, ang original nga pinulungan sa Old Testament, walay vowel. Now, punto, ngano man lagi nga nalitok nila ang mga pangalan ni Abraham, tungod kay ginagamit sa matag-adlaw nga pinulungan. For example, BLDG. Kamalota ka ng BLDG, building na siya.
Kay abbreviation man siya. LTD. Kamalo kita nga limited na siya. Kay abbreviation na siya. Bisag walay bawel, atong nabasa. Pero kung pananglit, kanang BLDG, ang word nga building, giwala na sa atong tanan dictionary. Okay? Giwala na. Unya ipakita sa bagong tubo. Unsa ang pagbasa sa bagong tubo? Nga giwala man na sa dictionary ang word nga BLDG. Tingali ang bagong tubo, mingon nga, kini siya bildig, baldag, buludong, buldag. Nga na, mga panaghap, mauna ang nahitabo sa ngalan sa langit ng amahan. Ang question mao ni, nganong nawala man ang paglitok sa ngalan sa langit ng amahan, unya ila Abraham ug uban nagpabilin, ingani ang kasaysayan. Muhatag sa kuog teksto sa inyo ha. Leviticus 24, versikulo 16 niya ang pahayag. Leviticus 24, versikulo 16. Ako masahon. Naging diri. Ug kadtong magapasipala sa ngalan ni Yudhi Vawhi o Wawhi, yun sa napaglitok sila Rene Balo, pagapat yun gayod ang tibok ang katibok nga katilingban magabato kaniya. Sa ato pa, kung imo mapasipalahan ang ngalan sa Dios, batuon ka. So ang mga Hudyo ilan ning gi-interpret nga di na lang nato ilitok. Instead nga Yudhi Vawhi o Wawhi, yun sa na nila paglitok kaniadto, sila ra may nakabalo niya na, giilisan nila og Adonai, which means Lord. Mo na bitaw na kantang El Shaddai, El Shaddai, L-I-U na Adonai. Adonai means Lord. So giilisan nila means og Lord. No karon, ang ngalan sa langit ng amahan, gipahunong og litok na siya. Ang katapusan nga naglitok based on history, mabasa nimo na sa Encyclopedia Britannica, article Jehovah. Nga matupad diha, more or less 200 BC, ang katapusan militok anang tetragrammaton nga Yudhi Wawhi or Yudhi Bawhi, si Simon the Just. Kay sa panahon sa Day of Atonement, ilan ang litukon? Nga may mauni ang gisulti sa Dios, gipasaylo na ang tanang sala ni YHWH or YHBH or Yudhi Wawhi o Yudhi Bawhi. Ilitok, si Simon the Just, based on history, mauna ang katapusang militok. After Simon the Just, wala na mga pare nga militok ni ana. Instead nga ilitok nila na ilang ilisan og Adonai or Elohim. Na karon nawala nga paglitok mo bita ko nga kanang word nga building kuhaon sa dictionary BLDG unsaon na pagbasa sa bagong tubo moingon sila building baldag buldog bilidong nga na mga panaghap mauni ang nahitabo sa ngalan sa langit ng amahan panaghap na lang mismo magani ang founder sa Assemblies of Yahweh nga si Jacob E. Meyer matupad niya and we are 99.44% sure that this is the best transliteration. Mismo ang bugat nga theologian sa mga Yahweh, kaya kanang ubang mga Yahweh karon mga ginagmay na mga grupo, Kahal of Yahweh, Assembly of Yahweh, ang Assemblies of Yahweh, lahisad na siya, unya kanang Israel of Yahweh, mga ginagmay raman na. Ang bugat nga theologian na bilin nun si Jacob Meyer, siya mismo nagduha-duha. Kaya nga siya, and we are 94.4% sure that this is the best transliteration. Transliteration pa yun igsoon. So, muna akong pahayag. Follow-up igsoon. 3 minutos ang nabilin. Usan na lang ka follow-up. Go. Nasayod ka ba nga nagsaysay ang Jeremiah 23 verse 27 na nalimtan ang iyang ngalan tungod kang Baal? Atong basahon ha? Yeah, 23:27. Okay. Atong basahon 23:27. Nagingon diri. Kung basahon na, last ni mo nga text, tawag sa sunod, aron matagaan kag taas nga panahon. Nga na naghuna-huna sa pagpalimot sa akong katawan, sa akong ngalan, pinaagi sa ilang damgo. Nga ilang gisulti sa tagsa-tagsa katao. So, sa imong ba, okay, tuwason na to, nagiskot og Baal. Sumato pa nimo nalimtan tungod ni Baal. Di na, nakadugang na sa akong ebidensya, nga di na gid ay matris ang ngalan sa Dios kinalimtan tungod ni Baal. Nya asa man sad mabasa nga ang nakadumdum si Jacob Meyer nga ang Assemblies of Yahweh 1969 pa man na nigawas.
Mamangani nga si Scaliger sa 11th century nag-ingon nga dito nagsugod sa gitawag 11th century, 11 kung correct me if I'm wrong, ang word nga Yahweh. Okay? So mo na nga punto igsoon. Salamat sa bersikulo nakapalig ko nino na sa ako O nga ebidensya nga di gid matris ang ngalan si Yahweh kay nganuman kaniadto ni nagsimba og Baal. But Igsoon, kung gusto ka matughan, tawag sunod, no? Aron matagaan ka og sakto nga pagtagad. Okay, may mga daghang ngalan din ni Igsoon, di ginako matag-satag sa solir ang kay na din si Noy Florence Hill, niya din si Jojo Batiancela, si Israel Rama Ladisma, Bueno Igsoon na kabsa na magita sa to panahon di na gimotugo, no? Tawag lang gyud unta. Oy napaday 2 minutos. Tawag sunod nga panahon Igsoon. Sunod Martes tawag, sayog tawag aron mapura ka sa imong mga pangutana kay atong tagaan og tubag pinagi sa Biblia kung nagkinahanglan og history atong gamiton ang history. Kay katong imong gigamit nga Jeremiah igsuon nakapalig-on na hinuon sa ako nga punto nga diin wala gid ang ngalan sa kuan. Kung imong tanawon ang Jeremiah gyapon igsuon 44 versikulo 26. Atong tanaw na Jeremiah 44:26. Dili lamang tungod sa kang Baal. Na pagid aron madugangan na imong bersikulo 26, no? 44:26 nagingon diri. Tingali mo na ning katapusan nato nga bersikulo nga atong gamiton. Kay mao ba ni wa baka ko masayop 44 Jeremiah Isaiah man ako na Abrim, sorry no. Hapit ko ko nalimot man ko sa bersikulo. Wala deta malimot ang Isaias ang atong naabre. Jeremiah chapter 44 verse 26. Okay? Nagingon dire. 44:26 nagingon. Busa pamati kamo sa pulong ni Yudhibawi. Kung yun siya napaglito at kabalo. O tibuok nga Huda. Huda means mga believer. Nga nagapuyo sa yuta sa Ehipto. Ehipto means mga dili, mga magtotoo. Aniya karon ako nagapanumpa pinaagi sa dako kung nga ngalan. Nga nagaingon si Yudhiwawi. Yudhiwawi, yun siya napaglito at kabalo. Aron nga ang akong ngalan dili na hisgutan sa baba sa bisan kinsang tao. Mo nagingon sa balang kasulatan. Bueno, nakabsa na kita sa atong panahon. Tawag mo sa sunod, no? Dini lamang sa Hope Channel, Cagayan de Oro City. Sa ngalan sa mong station manager, Sir Janser Calibod, o usab sa among communication director, si Pastor Hismon Buscato, o kang Nelson Paulo, ang ato usab nga media division nga director. Kini lamang si Pastor Chris Bacalares mingon, siya na pakamatay aron sa pagpatunay sa kamatuoran, mauray angay nga mabuhi. God bless sa tanan, magamputa. Dagan salamat o Dios sa imong pagiguban, dagan salamat sa imong gugma og panalangin, among gikalipay ang imo nga gugmas matag-usa kanamo. Ako nagaampo sa pinasay alang sa tanang mga igsuon nga mga OFW, tabangi sila o Dios sa ilang mga problema, tagay sila maing panglawas nga mapreserbar kini samtang sila maghatag og ayuda usab sa ilang mga pamilya dinhi sa Pilipinas. Uban sa ilang pamilya ikaw magaamping kanila. Lord, duawa usab ang nagbalatian nga naa sa ilang higdaanan. Aywa sila tagay panalangin ang ilang kamot aron matustusan sa mila ang ilang mga tampal. Salamat nin tanan, amo ning ipangayo sa mahal nga ngalan ni Jesus Christ. Amen. God bless sa tanan. If you have been blessed by this program, share hope and help us continue to bring hope everywhere. Send your donations to South Philippine Union Conference through any of the bank details shown here. Hope Channel, sharing love, changing lives.